Salamat kayo sa adlaw nga Lunes gisugat ako introduce nga perting o kiha kayo. Usa ka high school teacher sa Maine, USA ang posibleng makaangkon sa iyang ikatulong titulo sa Guinness World Record. Human siya miitsa og 1,516 na three-pointer basketball shots to sulods lamang sa usa ka oras. Naila ang teacher nga si Ryan Martin, usa ka physical education instructor gikan sa Shaco Middle School. Kinsa mihimo sa iyang record sulod mismo sa basketball court sa maong tunghaan. Sulod sa 60 ka minutos, misuway siya og 1,683 ka mga three-pointers og malampusong nakasyat og 1,516 ka bises. Matod pa ni Martin nga ang suporta gikan sa kaubang magtutudlo nga si Nick Wilson og mga estudyante nga nagtanaw nakatabang kaniya sa pagbuntog sa maong hagit. Si Martin kanhi college star og gianggaan nga Mr. Maine Basketball. Kanhi nagunit sa Guinness Record sa paghimo og 1,134 ka mga three-pointers sulod sa usa ka oras. Gikan sa usa ka NBA style nga three-pointer o three-point line nga tulo ka pi ang labaw sa high school lines. Siya nagkupod sa record nga pinakadaghang free throws nga nahimo sulod sa usa ka oras nga dunay 2,494 ka mga hitsa. Layo rag ni sakop katong bata pa ko kay sa kaoras ako melo to kahit sa mga akong nasot. Pero karon tiguang na din ako pasali. Huwag mo kato mga katropa nga to balitang LRG. Ako si Lolo Amado, dili gwapo, dili macho, pero delikado. Sa mga chicks, daghang salamat. Good morning.